So hi mga Kalaminians, nangalag og burger og karon na ako sa Isabeliano Street kay namisita ko ni Ramsey and ingon siya na ko ni lami na burgeran sa ubos sa iyang balay. So maunang na ko ron sa 21 South Hamburger and Fries para mukaon ron kuyog si Ramsey og si Lenmar. Na! So finally guys, naman na make dinner lami diri bay, worth it na kaya kong biyahe gikan Lapu-Lapu padong diri sa Punta Princesa bay. So ang ilang buwan burger the beast kanang daghan kay siya, duha ka patty, na may duha ka cheese, na may mushroom, na may bacon, lami gid kay siya bay. Grabe ka compact, full pack kayo kanang karne gid kay ilang patty ba. So kung hilig kag burger, dapat inyo ni matilawan ang 21 Southside Burgers and Fries. So guys, na sila sa Isabeliano Street diri sa Punta Princesa, Cebu City. So check them out.